Kinudlo gikan sa basahon sa mga Hebreo. Kayang dugo sa mga toro nga baka mga kandil, dili kayod makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili kabuot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako sa kalawas. Wala ka mahimuot sa halad ng mga mananap nga gisunod didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya mingon ako, aniya ko o Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa naisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan mingon siya, dili kabuot ni mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya, bisan kung kining tanang mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya mingon siya, aniya ko o Diyos, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Diyos ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Jesu-Kristo ang buot ipabuhat sa Diyos, kaniya, nahiluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas. Sa makausa lamang kung alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog manindog aming pagbalaan sa Santos Evangelyo. Sunod part sa iling part. Siya. Paano nga na ako dali? Ano ba ba? Panawa na yun. Ayaw magpanaw na yun. Good. Wow. Oh mga tagaw. Yan ito rin pulito.
Video lang ini, video. Gupahin nilik-lik. Marlene. Video. Tanging puli. Sayop pa gayon. Pinina Maria Angelica N. Poliuso Marleza E. Mother? Oh. Rancelio Elaine A. Sangkaan Noemi C. Tesoro Barbara E. Tumanda Aryan T. Apil ako.